ninyo dito sa bukid? Kanang nagduyan, Ana, sa may inyong asa man mo manghigda sa kanang lasang? Oo, nagduyan, Duyan. Pero manaka mo mga balay-balay pod. Oo, kay may kuan man kami kanang mass work. Oo, magpasabot na para makumbinsi, mga pagtuon, magpagrupo. Okay. So ako gusto na akong pangutana kini recorded ani nga question. So unsay nagkaaghat ninyo before? So kalisod kana murag feeling ninyo nga why gobyerno nga walay gobyerno nga nagtabang sa mga kabos. Na nya kami. Pero na-mislead ay mo. Ma-relate pod na po kay siyempre pobre baya pod kami sir. Kamo nang ang ilahang propaganda makisok gid sa imuhang una-una nga tinuod man. Pero kay kanibang nang gadilaab pa imuhang hunahuna kay batan-on ka pa, gusto ka nga sige mo kuan ko mosulod ko kaya na kay maulagi kuno na para maangkon ang kayutaan. Wala baya po tayuta so kinsa man po di mo sugot ang naakayuta. So ako nang ilahang mga na ilang mga pasalig. So siyempre daghan mga batan-on nga maaaghat. Ikaw ra sa inyong area, sa inyong barangay, ikaw rin nada daghan mo. Daghan man mi sir pero ang uban na kuan na wala nagdayon ba? Ako ra jud ang nagdayon. Akong mama gani akong papa di mo sugot. Kay siyempre wala ba sila na influence gid sa sa NPA. Nagaw sikreto sibat. Pero ako kay nagpugos gid ko sulod. Sa ako ning So pag dito na ka nakakaton og kupot og armas. Usa may armas nga inyong gigamit dito kana mga short firearm. Unang-una gid na ko nakuan 3-8 sa bago pa ko. Yung practice kag pabuto dito. Mag-training sir. Kay may regular training man. Nya sunod carbine, hantod nga M16. Ya dili kuyaw nga wa ka kuyawi nga magka-encounter og mga sundalo at the time or nakaagigid kag encounter. Ato panahon na sir, wala gid ko nakuyawan kay tungod sa kadaghan. Daghan man mi. Pero sa katunang sunod-sunod na nga mga panghitabo, mga encounter, dito na ko nakulbaan. Mamatay man ko ani di man ko kauli pero madala ra to kay kung maluya manggod ka sir kung malumoral ka sa sulod propagandahan man kanila mag-ipaisa man ang imuhang buhion man imuhang moral di anapud ka maisog na pud ka hasta nga nagkaminyo ay mi ani nya nagkabuo mig tulo ka bata. Dito na ko nakakuan tabi na nagkaedad na ko dito na ko nagkaduga kay na preso magud ko sir. Adadak panday ka. Sir, dito sa Lila. Pero pagkahuma pila ra ka katuig? 5 ko katuig sa presuhan. Unya ang kaso. Dito ko sa CIW nya nadaog man ko sa akong kaso. Dili na unta ko mo balik liho kay mag-atiman ako sa akong mga kabataan. Karon kay gikuan man ko sa taga-karapatan nga dili ka mo uli sa buhol kay patyonon ka. Ako kay wala mo ko ilaing kasandigan. Di imre ka to. Pumagawas. Di ka mo ligbuhol, diin mo ka paingon di. Nila sa Cebu. Dito kag Cebu. Sumunang ni balik ka. Kay wala anang panahon na 2008. Wala naman ang armado diri. Dito naman sila sa Negros. So pagbalik na ako, nabuhian ko, na-release ko sa presuhan, dito kong Negros. Kaya dito man na akong partner. Pero ang kaso nimo is more gihapon rebellion gihapon to pero nidaog ka. Sir, high explosives. Armas. Bomba. Ang karapatan mo ni aga sa mga nisulti nga kuan. So sila mo ni ganang nagtago sa imo. Di ba kini karapatan usaning mga lubilihok just dahil nga maglali. So sila nagsuporta ninyo? Sila man sila nagtabang nimo sa imong kaso? Sir, sila ang nagkuan sa para sila man namukuan sa mga abogado, di ba? So sila gay support group ninyo. Nadakpan ka sa man ganang raid unsa man to nga dakop? Kuan sir nang wala nagmas work kami duha mi ato dito sa Lila unya
nang kailaman ako ang galid adto nga team sa RMG kay taga-amo man. So nailahan ka? Nailahan ko, wala na ko nila gibuhian. Kay balo man siya nga nagsaka ko sa bukod. Okay. Bali, osoy ka, so imong gituwa ito man. Kuan. Explosive. High explosive. Or na absuelto ra ka. So kung balik-balikan imong kinabuhi sa bukid, so asa mo mga lasang mo, mga kakahuyan, sapa ana mo mga tog. Sa lasang. Unya kinabuhi din nagkaminyo mo ni Sir Domingo sa bag-o pa ka sa kuan revolutionary or dugay-dugay na? 1 year, sir. 1 year. So dito siya ang courtship dito sa bukid. Ang nagkasal. Ang nagkasal. Pastor pare. Si Roy Eric Ray, ako man na ang Roy Eric Ray. So pa diri sa una. So gitugot ra giday ang uyab-uyab dito. So naa say murag kaning manguyab dito. Oo. Gitugot syempre kay may babae maglalaki pero ang kuha nila ang palisis 1 year. 1 year ang courtship. So kaslo na mo. So naamoy balay asa man mo magkuan kining kuan puyo. Balay ba? Okay. So muna kuya pero muna panguyawan lagi gihapon mo no. Asa man mo mga pagkaon mangayo oras mga tao. Kung okay na may buwan, kasi may designation sa taas. Ano sir? Imong designation ba? Na magandang Kuan sir ng finance officer diri sa sa Bohol sa front 1. Then nahimo kong medical officer. Nya siyempre di makamakuan sila kung di nakasakop sa partido. So kung nagunit kong isa ka squad, ako na ang party guide. So bali ang inyong grupo si kanang front 1 si PNP. Oo. Diri sa Bohol sa una, may front 1 di ba? May front 1, front 2, front 3, front 4. Ako balik ko so nakaagi yun kag encounter ma'am kanang pinusilay. Tago ko sa mahalo. Mo ba? So mo nang waragid ka simbako injured wa. So muna eventually wa ka kaagwanta mao na ganahan ka nga moatima na sa imong pamilya. Kung mamatay ko sir, unsaon naman niya akong mga kabataan. Nalagi po ko na sa imo. Balik ko ng panahon ma'am, di gid ka mo sud anang maong kalihukan. Dili na ko sir. Dili na ko. Nagmahay gid ka nga nasod ka. Nagmahay ko sir kay ngano, taas man unta ko ambisyon pangandoy ba? Kay ako untang pangandoy kay daghan man gud mo pa eskwela sa ako kay ako mga kaliwat sa akong papa, mga may arang-arangan man. Nang paeskwelahon ko nila, nga akong ambisyon ko tani, gusto ko magmaestra. Pero tungod kay na tipas man ko sa lain nga dalan amo nang wala jud ko ka wala ko tobra ka unsa man ka grade 4 okay ma'am salamat kay ba okay ra ka nganla no Hermosilla sir Hermosilla okay apelyido Villamor sa dalaga Villamor